maayong pag-abot sa Bohol. Karon ato unang paghisgutan ang mubo lamang nga istorya kabahin niini. Ang Bohol gikan sa pulong Buho o Bool. Ang isla mao ang lingkuranan sa unang internasyonal nga kasabutan sa kalinaw ug panaghiusa tali sa lumad nga hari nga si Dato Sikatuna ug Espanyol conquistador nga si Miguel Lopez de Legazpi ni atong 16 sa Marso usa ka 1565 ka tuig pinaagi sa usa ka blood compact alliance nga nailhan karon sa daghang mga Pilipino isip sandugo. Ang Bohol gibahaan sa daghang turista Pilipino man o turista gikan sa ubang kanasuran. Nailhan ang Bohol sa nagkadaiyang nindot nga talan-awon nga naglibot niini. Sa katahom sa Bohol, usa sa mga nindot nga talan-awon niini nalakip sa Seven Wonders of the World. Ang pito ka nindot nga talan-awon nga makita sa tibuok kalibutan. Ang Pinoy-anan sa iconic nga Chocolate Hills ug ang pinakagamay nga unggoy sa kalibutan. Ang Bohol usa sa labing matahum nga destinasyon sa Pilipinas. Uban sa makabungog nga mga tourist spots sa Bohol, dili ikatingala nga ang mga magpapanaw ug lokal dili makapugong sa katingala. Gikan sa makasaysayanong mga dapit ug limpyo nga mga baybayon hangtod sa mga busay ug usa sa kahalangdon nga langob. Ang Bohol dili gayud mapakyas sa pagpakurat sa mga bisita ni ini. Ang Bohol dili lamang ilado sa mga nindot nga talan-awon ni ini, ilado usab kini sa mga lamian nga delicacies ug mga pasalubong nga pwede nimong sulayan nga dalon sa imong mga pamilya. Una, ang peanut kisses, kini usa ka signature nga recipe sa Boholano ug dinhi ra nimo makit-an ang mga cookies nga gipurma sama sa usa ka gamay nga chocolate hills. Kini ang sikat nga attraction sa Bohol o Hershey Kisses. Sa panguna kini gihimo sa taas nga kalidad nga mani ug mga itlog giluto nga presko aron madala ang nutty crunch sa matag pinaakan. Matag department store ug souvenir shop adunay mga display ni ining lamiang pasalubong. Ang usasad sa pinakasikat nga delicacy sa Bohol ang kalamay. Mauni ang usa sa mga dapat sulayan nga lami kumubusita sa Bohol. Bisag nailhan ang kalamay sa tibuok nasod uban sa ubang mga ngalan, walay makalupig sa kalamay gikan sa hagna nga gisulod sa kabhang sa lubi o gitakupan sa pula nga banda. Kini usa ka sagol sa glutinous rice, asukar, gatas sa lubi o pipila ka mani. Maulamang na ang pipila sa imong makita o matilawan dinhi sa Bohol, maunang mga higala, ayaw na pauwahi o bisita na sa Bohol. Tara!